Mingaw sa kahimtang mo, kahilakon kong nagtanaw nimo. Pagkalisod yun ning usara ka, walay anak ug way asawa. Ngano mang yung ni kumpiyansa, naningkamuta kang maminyo sa una. Ug di man kabati ug hisura, hangtod nga natiguang na lang. Huwag yung taon katilaw ug langit, labi na kung magsakit. Way anak nga masangpit, way asawang nga muati man. Tungod kay lagi ulit taong buwang, daghan purang pariha nimo ning kalibutan. Pagkadaog yun sa panahon, kay wag yun ka taga-ikaipon. Kay mamili man gud kag gwapa-gwapa, maong karong nagmahay na ka. Ngano mang yung ni kumpiyansa, naningkamuta kang maminyo sa una. Ug di man kabati ug hitsura. Kasama niya ang sumpay niya itong Sugilanon, bagong haon. Ay! Dagdag! Bayaran ako 500 ang usa ka biyahe! Baka nauga ka na silang duha! Ma! Ala, no! Usa? Uy! Asay kayo kung maghilom na lang mo, mga manang. Usa! Mga ate di ay. Pagsabot-sabot na lang mo doon, haron makalarga na ta. Kay kung dili gani, ay adto ko kang lula kay mas makasapi na ko, makagikan pagidayon ko. Nagdali ra ba ko kay padong na kumugrahe, gabi na. Ya, wa mo'y klaro niya. Saman. Larga na! Ay, girl! Makalagot! Na-enjoy naman unta kaayo ko nga nagtanaw kagadida. Bituga pagin ang buiset ka, Amansya. Buiset siya! Mi! Ikaw may nangaway una ni Tita Amansya. Imong gibirahan sa bangko og nahayang siya. Ako ba itong bangkong iyang gilingkuran? Pero mi, dili paghihapon maayo ang imong gibuhat. Naunong makadiyot ang contest tungod ninyo. Ug imong saha ka ikay nanguna. Unsa naman ay kasulti sa mga people ha nga nakaila ninyo? Oh my God! Unsa na lay kasulti ni Tita Amansya og Lula Lusing? Ngang akong mami usa ka war freak. Oh my God! Ay asa magyud ka laban na yan ha? Ay syempre ni Mommy. Pero may sayop pang good ka. Sayop pa nang imong gibuhat. Ay, tingalig-dili na unya ako magustuhan sa mama ni Dave. Oh my God! What will I do? It's your fault, me. It's all your fault. Sungagon, tahinoon ka it's my fault kanya. Di ba matod ko dili ko gusto nga ang anak ni Amansya ang imong magustuhan ha, Dayan? What can I do? It's him that I love. Hoy, Dayan, hoy. Ay kung gan-ana mo in English niya ha. Kay kahibaw sa ko anas una. I don't like him to you. Ay, for you. O with you. You understand? Huh? Mommy!
Agay. Nayag haplas na kisakit. Wa ka na lang unta mo sukol, ma. Oh, yaman kong giyonan. Yam kong gidasok sa suok. Nga wa na'y kasibugan pa. Sorry, nak. Sorry ko nakahatag ko kao ning imong inahan ba. Sorry kayo. Ma. Ay, sige lang. Sa sunod, mulikay na kong Norma. Sigurado na kung dili na magtagbo ang among mga daan, bahala pag naara sila sa atong atbang. Ay, daan pag yun lagi ko yan. Ikaw yun lagi gihapon na makadaog. Aksyon hinon kung mahayda nga gyagda takang moapil sa maong contest ng mga veterano nga mga diyudsa. Ay, ako ginuntang nakadaog karon. Pastilan. Ay, doon latas amo. Diyan ang imong pahat o. Ay, thank you, Yads. Makadatong nagyo ko sa akong ikal, ani. Magbuwag na tandin eh. Kay? Muhinay na kong saka sa amo. Lakaw na chupi-chupi. Sige. Thank you sa ulitin. Regard ko sa imong gwapong anak, ha? Hilom, lakaw na. Ay. Waku magdahom nga makadaog na sab ko karon gabion na. Wah. Dili ako tuyon. Apan mataghi kayon nga makadaog ko, bation ko ang tumang kagaan sa akong dughan. Alay unta nga dugay ko na nga giundangan kining bisyuha kay tingali pa niya masakpan ko sa akong anak. Pero unsa may buhaton ko? Mori akong kalipay. Ining abot sa kagabion, mausap yun ang akong personalidad. Ay! Musakan ako. Ano? Tay! Di ka makatuo sa akong nakita kagabi, tay. Kaya nga no, usabay nakita ni mo nga, kasayo ba ni mong nanuktok? Tay, nagduka pa ko. Tanaw ako. Kita ka sa akong eyebags? Kita ka? Ano man na? Wako'y katok. Wako'y tarungtog, tibog gabi, tay. Magsige ka magugtanaw sa lina sa imong cellphone. Ay, sus. Kuha ikulo lang, sige ni mong tanaw, wala. Tay, di na tungod sa akong sitan o TikTok o YouTube, tay. Tungod ni sa akong nakita kagabi. Unsa ba ko na ba? Tay. Tay. May ungo nga misaka din sa itong kagabi, tay. Nakakita ko gungo, tay. Usa? Sarasad. Hoy, Jan Travolta. Kanakunan ni mong tao. Muto kapag ungo. Tay. Ano saman? Nakakita ko ng kagabi. Nakatubang niya sa itong altar. Kana itong altar ba? Kana. Diya sila katubang, tay. Ang iyang buhok taas kayo. O nagkapa pag yung sakitong, tay. Ang iyang kapa may hood pag yun. Lain kita naon, tay. Johnny, Yes, Papa. Johnny, gidaman ka lang dyan. Why ungo? Dili tinuod ang ungo. Di mo ka mo tuon. Tinuod lang yun. Kung mao nga wa kay tarong nga katulog. Lagaw. Balik sa imong lawak kung pahuway dito. Disturbo. Kagabi, tay. Gusto kong singkit. Pero di mo gawa sa akong tingog sa akong kadlok, tay. Kitawag ka pero wag ka mo tingog. Ingon sa wag ka makabati na ko. Amaw. So man ako pagkabati nga matod mo.
Waman mo gawas ang imong tingog. Ay, di, tay. May gawas. Kausa. Gaduha. Ang butoy basta nadlok ng gugutay. Basta nakagawas to. Uya, may kurog naman akong napil, day. Limog. Akong napil, may kurog na. Mga, sige ko gyaw-yaw si mong pangal, pero way tingog na magawas, tay. Tungkin, nadlok na ko. Unya. Limog. Unya, tay. Oh. Kaninang tungang gabi, tay. Nabati sa nako ang sahog, tay. Pinagiig, tay. O, ingon sa may naglakaw, tay. Ug may aksyon sa gunong tungod sa akong lawak, tay. Ug dayon. Og unsa? Nabati na ko. Miyunong siya tungod sa imong lawak, tay. Ug nabati yun ako nga ang pag-abli sa pultahan ug hilay ang pagsira, tay. Nabati na ko tanan, tay. Nabati na ko tanan. Jan! Johnny! Tatay. Jan Travolta! Katalawan ba nimo? Usa ba ka? Dabayo ta ka? Sapa. Oh. Liraw mo lang mata nimo. Tay, misud ang ungo din si mong lawak, tay. Wa na ko mapati nga may kawas pag-usap, tay. Nga sa ato pa. May ara siya din si mong kwarto, tay. Wa mo kawas ang ungo. May ara siya din magtago, tay. Akong leog, ang akong leog. Nganong imo man ang giwaling ang akong kwelyo niya may pinatuok. Talo ka. Tay, wa ka ba'y namatigdan ni mo, tay? Wa ka suwaway sa kayak? Kini mo liog, kini. Tingalig may pinaka ni. Tingalig, napatagda na ka, ha? Nabuang na. Ay, Jan. unsa ni akong nasimutan ni mo, tay? Ngano? Unsa may imong nasimutan? Ngano ka? Animaho man imong liog laway, tay. Grabiyasan mong laway. Bihan mong laway, buhag laway mo, tay. Ay, imong laway na sa ilong itong tuwagap na. Buang ka! Ha? Ikaw, ikaw wagi kay klaro, ha? Kuwas dito! Pero, tay, tinuuli akong gisulti. Di ay lagi ungo kagabi, eh. Samo ka ni Hoy! Kayuring ka lang na! Nagduka pa ko. Kasabot ka nagduka. Gawas sa dito, kay matog na ko. Tay, Duka! matug ka? Oh. Tay, Oh. natakdan yun ka! Unsa? Tay, di maniting duka ni mong urasa, tay. Pasado na size na, tay. Sagan alas 5 pa lang, mibangon ka na. Pero karon, nagduka ka. Gusto kang matug. Sa ato pa, tay. Kapuyan kag adlawan. O tingalig. Unyang gabi, magsuroy-suroy ka. O may mangita ka o biktima. Double action! Double action! Dublin mo, tay. Double bitaw! Kinayabag ka naman na nag-ungo-ungo! Puyo! Gawas dito, katog! Kita ko yung gawas, Bart, eh. Madlo ka gumo. Ikaw pa yung nakakita ito, Bart, ay. Nakasiguro ko nga madlo. Ay, ako, nakasiguro ko nga madlo juga. Shoot! Ay, lipat ko ito na. Papila ko ninyo, eh! Papila ko ninyo! Mag-basketball ka? Di may mong maapil ang duwang muse. Uy, sami siya Na, mag-apil. di na pa ng muse, uy. Mapil kong duwa. Di ko ganahan ng paso-paso. Mas ganahan ko maduwa. Duha ka? Tingalig masikhan ka. Ugo sa pa sa babae ka, Lori. Dili ka mahimo nga maapil og duwa sa sama na mo mga lalaki. Oh, yun, anak mo yung pinag-isam ka mag-apil. Batian niya. Kay salig na ko. Ayaw na, God. One-on-one ba tabi? One-on-one. Ayaw na. Maluoy tani mo. Gibang anak ko eh. Sige, one-on-one ta. Diyan, dapin. Pildihon ko ning gibang anak ko. Hawa diya. Hawa diya. Bala ka. Basta giing na ka namang daan, ha? Mapildi ka.
Sige, kay gihangat ka sa ko. Sure ka? Nga naman. Mahadlo ka? Sige. Kung mapildi ko nimo. Di na ka magsigig panguyab na ko ha. O kung mapildi ta ka. Aw, kuan? Uyab na ta. Unsa? Unsa man? Deal? Ha? Okay. It's a deal. Hoy! Pagani ko maingon nga start na ta? Oh! Shot! Shit. Shot na! Di ba mo mapildi ko? Kinahanglan mo daw ko, Lori. Woo! Sige, Bart! Itsa na! Saps! Shot you, Bart! 3 points! Ang iyang gigidatan pa man si Lori. Nanang Lori ang bola. Isuwalo pag-ilog ni Dave. Kalain, uy. Nagdikit mayo ilang lawas. Lami mag-smiley, Dave. Samtang nagsiging tutok ni Lori. Oh, na-hurt na sab ko. Nagiging payong po si Lori ang ikatupang. Dave, nga naman. Dilimay mo ako na lang. Ako na lang, please. Ayay! Shit, nailog yung Dave ang bula. Mulabaw siya kunong kung na-shot niya. Di mahimo, tapalan ako siya. Pops! Lori! Aray! Natumba sila. Natutugan ni Lori si Dave. Turun ko sila. Bart, Dave! Bart, okay na ka? Lori! Saan mo ha? Bart, aping mo sunod. Kasi mapiang mo niya, di na kami mo makaduwa sa liga. Dali na, parang ka niya. Buyin ako, okay na ko. Wala ko maunsa. Buyin ako hawag. Chansingan, gabihan na ka chansing. Ay, hawag, buyin ka na, be. Diya ka lang una. Nayabag ka, kabukat ako. Lisod ka na itong kahimtang din niyo. Okay na. Hello? Niya ka ako. Kung magsultihan na mo, murag ka mo ramang duha. Di ako. Hoy, Lori. Diri na. Barog na diha. Agay. Ganahan sa gana. Agay ba? Diyan, sakit kinakumbok yung kibira. Agay. Gano'n na, Bert. Ay, buhok din akong nabira. Sorry. Dali. Barog na diha. Kagahi ba ni mo birahon eh? Unsa man, nipilit na diha? Unsa ano ko pagpangon, nga gisigihan makugpugong ni Dave. Gikuptan maghugot ang akong hawak. Part, buhiin na si Lori, Part. Unsa man na, ha? Singot ka na si Lori, oh, niya. Nagdikit yung lawas. Lura ninyo, Bert, eh. Dali na, Lori. Barog na. Thank you. Thank you sa mga mata, Barog Deskilid. Kitabangan ako si Part Dave sa pagbangon. Dali, Part. Kupot sa akong kamot. Birahon tika. Bert, kapugat mo imo kong ginatugan. Sorry, Part. Bukat mo dali ka, Part. Abi na ko madarat ikag birada. Sorry. Nang tingali ka. Dali, Part. Nadahin noon ko ni mo da. Bida, uy. Lumuyan ni maglawas, Part, eh. Lamig datugan. Ha? Mo di ganahan si Lori nga midatog di mo, Part. Nindot nung di datugan, Part. Bida. Pilita si mong panit. Ay, iyo. Barong na diha. Ay, lulay. Saan mo na ako pagbarog? Napa man ka diha? Ay, sorry. Do tagin ay. Sorry, Bart. Okay, buha nga. Dali. Dali, Jan. Barog na, dali. Buhi ko, ay. Sa ko, pungkol di kibawang barog. Buhi ko. Ay, kukup di kibaw kong barog nga ako na. Sorry, Bart. Okay na ka, Bart? Bugat-bugat gi ka, Parda. Ni ano sa ning minyak ay. Hi, babe! Am I late? Oh my God, you're so singot na! Dali na pa rin mo nag-practice? Come, pahiran ako ang imong singot. Come. Ayun na, Dayan. Don't be shy.
Chay. Human ako tapos sa imong face og neck og dugan. I-apil na ako ang imong back. Okay? So, come. Ayaw na lagi. Ouch! Gawas imong pagkupot sa kong kamot, Dave. Asa may problema ni mo, ha? Da. Mayra. Di na may mo nga magsige pagduol na ako. Kay may uyab na ko. What? May uyab na ka? Just one! May uyab na ka, part? Wala yung kabalitaan na. May kitago di ka na ako. Kitsa mo ang babae, part? Si Lore. Unsa? Ako? Nayabag ka na, Dave? You see? Ha? Wa kay ba si girl nga uyab mo? Part, lain na ko na ni. Barkada tao niya. Wa ko nasayot. Sakit agad. Nagtuo na niya eh. Binuang na iya. Nalimot ka sa tupustanay ganina? Nga kung mapildi ko nimo, di na ako magsamok-samok nimo, o di na ako manguyab nimo. Pero kung mapildi ka, kita na. What? You had that deal? Oh shit! That's so stupid! Sabot mo, anak. Wala ko ibaho na. Hindi ko, anak. Naglingkod sa bench. Unsa? Si Binuang niya eh. Napildi di ko ni mo. Humana di ito. Alo, nalimot. Labaw nga akong score nimo, no? Maapsan pa na ako eh. Sige, game pa to. Oh, sure. O kung mapildi giti ka, wala na atrasay ha? Ay, sabad eh. Lain lang good. Oh, mo na itong kasabutan ka ganina. Mangwa na atrasay. Oh. Ay, nikas na sila. Kaahak kini. Hoy! Hoy! Dave! Dave! Unsa man ka? Unsa man ka diha? Magbarog lang ka diha? Duwa man sila? Asa ka pusta? Natural at ni Dave? Ay, ikaw ba syunga ka? Ha? Kung mo daog si Dave, automatic na uyab na sila si Lori. Oo, di no. Ikaw pa. Gamit-gamit sa gamay si mom brain. Oy, pag may time. Okay, tana. Mulingkod ta dito sa bench. Og mo cheer ta ni Lori. Chancing na lagi kay karon ako. Nagabag ka? Unsa ba ta kapag chancing, be? Nagwardya naman ko ni mo. Muilo ko si mong bulaw, eh. Dikit na kang imong dughan sa kong buko-buko, oh. No. Na-feel na nako ang imong boobs. Sa? Shit. I love you! Kasan ka? Asa man ko na ni ka sa tulapita? Kaklaro ato nga nasyap na ko, ah. So, give up? Never. Ay, never give up, ay. Oh. 1 minute na lang. Mahuman na nga itong challenge. Hala, ang pangutana ron, makaapas mabaka ka sa score na ako. Labaw na ko, napo ka points ni mo. Maapsan pa ta ka do. Sige? Sige, oh. Ilog. Ay, nailog na sa diyang bula. Palit share. Shit. Lo! Na-shot niya kikan sa half-court ang bula. Dave! Nasyap na sabla ko. Nya, walay oras. Dave! So? Bahala ka niya. Asa ka? Buiing akong kamot ba? Ang saad-saad. Okay, midaog man ko. Batok ni mo. I will claim now my prize. Buiing ka ba? Yat ka ni Dave si Lori. Isang pa siya ni Lori! Part! Dave! Ayaw ko busy kaya wako malipay ni mo. Mangunay magkagbarkada. Sa una, barkada ta. So, wa ka na mo ilan akong barkada ta, ha? Wa na. Kay dili na ta kabarkada. Uyab na ta ka. So, yabag ng taong ko eh. Uyab na ta. Unsa to? Uyab na mi. Huy! Lagi. Kamu na? No! Asin ka muna nga! Yes! Yes, kami na. Huy! Buhi akong kamot ba? Unsam ka? Pupugtan ako. Ayaw kong dadas imong pahiyom-pahiyom, Dave, ha?
Maigo ka ron sa kong kumo ron. Kalimtan ko nga amigo ta. Buhi ka na akong kamot eh. Ano sa mangga eh? Di ba natural man nga buhaton sa mga nag-uyab? Ang mag-holding hands? Kung uyab ta, unya kay di man. Buhi ko ba sa mukan mo eh. Kamu na di ay. Part, kalimot ko da. Gisugo man kong tatay nga ipabalin tong pisto sa kabaw. Kay mainitan ko na to yung tugwayan ganina. Una ko ninyo ha. John, kadirtang. Ay, Dave, mahimo ba? Buhian ko ni mo. Naglagot ako ni mo, ha? Naglagot ako ni mo. Yeah, buhi na si Lori. Dili siya gusto kong magpakupot ni mo. Busa, buhiin ang ihang kamot. Ipuli ni akong kamot. Kapot. Mukan mo eh. Lori. Bahala na mo niya. Sundan ako si John. Lori, wait. Ding! Lori. Ding! Dili siya ni mo. Ayaw na lang kong pamuguskod. Ako na lang. Dili na kinalamang uyap pa ka na ako. Gisugot na ako. Unsa? Uyap na ta, sugod ka ron. Unsa? Ingon ko, uyap na ta. Oh my God! Oo, sabi picture na. October 13, which means mag-celebrate ta sa atong first monthsary sa November 13. Then, sa second monthsary na to sa December 13. Unya, sa January 13, ang Dayan, 4th. Dayan. Yeah! Sa February 13, ang 5th. Oh my God! Hapit na sa February 14 na! Sayang! Dungan unta sa Valentine's Day! pero okay ra. Ang may nang danon nga human sa February 13 is March 13. Nga, mao na sad ang atong 6th monthsary. Diba? Dayan. Stop. Ha? Kay? Dili ka gustong mag-monthsary ta? Gusto ka nga first year anniversary na ang atong i-celebrate? Ay, that's a dugay pa mang good. We have to, Wa tayo i-celebrate. Celebrate? Dili. You don't like celebrating? Dili. You don't want to celebrate? Dili. But I want to celebrate! No! Dahil ka gusto mo gasto, it's okay. I still want to celebrate. So, let's celebrate because it's worth celebrating. I love celebration. Dili ta mag-celebrate kay wa tayo i-celebrate. Ha? Pero... Walay kita, Dayan. Pero... I'm sorry. Apason ako, Lori. Oh my God. Nagunahan ako nga mag-celebrate big monthsary sa tanang buwan nga moabot. Isunod na unta na ako ang paghuna-una kung mag-unsa mi sa among monthsary. Unya, dili day kami. Kailakon ko. Luha, please say. Dili mahugikan sa ice, ha? Puyo, diya. Puyo, diya. Dili mahimo siyang pugngan. Magbugyan siya. Nagplano na ka para ninyong duha. Unya, dili day ka mo, Mami! Kasakit! Mura kong ma-heart attack sa kasakit. Waman na may sakit sa kasing-kasing. Sila na? Waman lang kong ma-inform ano ma-brace na ko akong self. It's really hurt. Ang magmahal ng ganito. Anong nabayot naman ko? Anong waman lang ko mahimong tinuod na babae? Kabaw? Nagkasuway ka na bang masakitan? Saba diha. Ingon inay kasakit? Diha ay. Kililiman kasi kasakit? Ha? Uy, di lalim aron sultihan ta ka. Murag lubkon ang imong heart. Di masabot ang kasakit. Sana all, mahalon sa tao nga imong gimahal. Maugod. Sana all, mahalon sa tao nga imong gimahal. Lori? Nganong dili man ingon anak ka sa'yo, no? Kanang may magustuhan unta ka ba, unta? Makagusto sa dayon nimo.
Pelisura, oy, kung ikaw rin nakagusto. Kunyang imo nagustuhan. Tuwa sa lain nakagusto. Gusto ka? Ano di naman lang ingon anak unta? Bart, nisunod ka. Patay. Nakadungog sab ka si anak ko. Nganong niaw ka, ha? Bitaw, Bart. Ano, niyaman ka? Nakadungog ka sa akong gisulti, Bart. Nagsulti raw man ta ko sa kabaw. Good nga, kinisluli. Kalit lang miabot sa akong luyo. Nya, kalit lang na sagbat ako. Wa ko magkabati si mong kingon. Si Lori lang ang ako nabatian kay nagsunod man ko niya. Ay, salamat. Thank you, Lord. Ikaw sa Lori ba? Ano man? Susunod mo sa kanak ko. Anong ari-ari mo sa ka? May sunod mo sa part, Dave, Trigod. Singot mo sa kayo. Alipart. Singot kayo mga agtang. Ayaw, part. Ako ni Pahid. Ikog tani mo. Tuom ka ng ikog, eh. Para nas kabaw yun. Sam kayo sagdir. Gustoon magunta. So, bitaw ta. Awa, kita ka, ha? Ano ba sa akong pad si mong singot? Awa, tanawa. Gawa gini mo, eh. Pahira magikunin mo. Pero salamat, ha. May gumuguta. Lord, ikaw, dali, singot sab ka ikaw, oh. Saba? Naman ko yung labakara, oh. Okay lang na singot, eh. Wa pa man ako magamit. Dali na. Bayaran ako na yung buko-buko. Ayaw lagi sa mukha. Maka-TV naman, Ay, alam po, Sobert. Tuom ka na kay bawa naman na siyang gibuhat. Maka-TV, no? Brad, TV. Di na mo mapugos, eh. Mura mag-adjust na yun noon, part. Ikaw lang, bi. Ibutan ta na si mong buko-buko ay mong tawil. Kay basak kay kagsingot. Ay na lang, part. Ay na lang. Ay, kaikog na kugod. Unsam kay suod man ta. Be naman tawil, bi. Be, talikod na. Bert, ay na lang ang tagod. Di man si Lori, di ikaw na lang. Imo sad bitaw ning tawil. Singot kay ka, oh. Singot kay ka. Ano na? Bert. Unsa ko, eh? Ha? Unsa ko na? Unsa man? Nanimaw kang singot? Tanawa. Ha, tanawa, oh. Away mo lang bakara, singot kayo. Ay, tanah mo, ay. Mamauli na ta. Magbalay pa magkakaskabaw. Ay, okay na siya diya, Bert. Sabi na kung mainitan, ingong gusto tatay. Okay na siya diya. Ata na ta. Sige, tana. Okay. Ano, sa mukha, ginaniniya yung mga boy. Ay, good. Singot kayo mong ilog ko. Init kayo. Ay, sipalag diya. Binarkad ta, magkaning agbaya. Panisa, ginimumit ang bayana. Ay, Nay, adto na ko. Mangumpra ko daan og lamas para sa pista. Maayo ron kay tabo, bubarato ang mga lamas. Adto na ko, Nay. Adto na ko na yan. Mag-shopping na ko sa merkado. Oh, higa mo si paggawas ni Norma sa ila ay. May tanaw siya na ako. Oh. Head to foot na sab ko sa pagtanaw niya ay. Di na lang ako tagdon. Mupadayon ko sa paglakaw. Ay, naku. Nagyo mga tao nga dili makamaong mubagay sa ilang isulob. Nagbit-bit og buyot, o niya nagsayal, o niya nagblouse. Hell, awkward. Ako magigipadungdung og bayana ba? Sus, walang gani papidecure siyang kuko. O niya sigig sulob-sulob o chinilas. Kita kay kuko nga way aking man. Hay nako, niya nasad ni mga tao nga himantayon. Di gyud makabantay sa ilang kaugalingon. Kanang mangumpras merkado, unya gabit-bit og basket, unya nag-high heel. Hala no. Mangumpras na merkado nya di sequence ang sinina. Murag yug odto-odto. Hoy! Ako'y imong buot ipasabot. Ha? Istorya ta? Oo! Istorya ta! Hoyo di ay, ha? Apps! Ay pagdoon ako. Diya ka lang sa pikas bahin sa daan. Modol ka gani ron, piti ka. Ay, hagit ko ay.
Piti di ay ha? Piti? Ma! Gilabay ko nimo sa gibit-bit mo basket. Nagtuo kan diri ko mo bawas nimo, ha? Agay kilabay ko na sa buyot. Ha! Makalagot ka! Gipunit niya ang usa ka pari sa iyang sandal. Hibantayon ka? Ma! Agay kasakit sa kumbukton. Naigo sa imong gilabay nga sandal. Ha, dako yulig pagtuo nga dili ko mabawas nimo, ha? Kini ay sinilas. Agay! Gilabay ko nimo anang chinilas. Way batasan na igo ko. Aray. Agay. Kakaroon ka. Ops! Why Jolay? Diha ka na ba ya, ha? Nagtunga na ba tagagyanan, ha? Diha ka spikas nga bahin og ako dire. Muro ka ganig trespassing na bantay ka gyud trespassing na kana sa teritoryo ng Dapita. Leche ka! Labaw pa kang leche! Labaw pa kang leche! Di gud pa alkansi ay. Unsa pa may akong ilabay ha? Dili mahimong dili ko makabaos. Unsa na? Pildi na? Ha? Sige! Diha ka na! Hoy! Kinsay nag-ingon nga wala ko ikalabay? Daghan pa day! Oy, gihubo niya ang iyang blouse. Unsa man na? Oy, unsa ang kanan niya? Hala, kilaban niya na ako iyang blouse! Nag-job di ay ka, ha? Karon ka, nagtuo na sab ka, ha? Nga ikaw rin ka mao mag-job. Ako sa day. Huboon sa nila ako kong blouse. O gilabay sa nimo na ako. Nabali, ilabay sa ninako nimo. Kini ay, dala na hubo na nako nga ako blouse. Ilabay ko na sa nimo. Ay, way buot. Nitupas ako mo. Makalagot na gid sa kung saon. Gihubo niya ang iyang miniskirt. Ay, gilabay ko sa iyang miniskirt, ay! Karon, diling ka na makabaws na. Mao ba? Mao na pagtuon nimo? Tuog yun ay siya nga ko magsapa og short ilam sa akong sayal. Karon ka! Ang sama sila diha? Murag doon na may gikagubtan pa. Nagtapo pa mga tao? Dali mo eh. Tanaw na to. Dali. Ops! Bato naman nagipunit ni mo, ha? Bato naman, ha? Wala labot! Wala labot? Uy, nangipot siya sa mga sagbot! Ops! Manlabay kag sagbot, ha? Kinisay imo. Sagbot kilid kanal. Basa-basa pa sa lapok. Kine. Ay, hugawan! Pagyamin ninyo. Diha lang mo, Kotob. Ayaw mo pang hilabot. Bay, mama ni mo ba yung? Ma? Pag-uning akong tublit-tugas, kalitsika! Mihakop siya og lapok. Dave, diha ka lang, ha? Ayaw pag doon. Ma, nanaunsa man mo eh. Ano man siya? Huwan! Ano, Chan? Si tatay ni mo ang nalabayan og lapok kinang Norma, oh! Dalibert! Tay! Ato dolon! Tay! Noy! Mayong pagkahapla sa akong naong sa lapok. Uwan, sorry. Aray. Sorry. Uwan ako tuyo, Ikaw magod. Mikalit ka magduol. Ay, sorry. Normal, Tay. Basta na. Okay na. Tay pa lang. Murag, gisamutan may noon mo ang naong sa kong amahan o gugaw-gaw noon. Ay. Lapok ikagam mo to. Sam kay. Hoy! Ang sam sa ka? Hoy! Alam inaan na sa pagsulti nga ako, mami, ha? Usay lapok og kamot, ha? Mas hugaw ka pa og kamot kasi ako, mami. Naunsa ka? Anong hugaw mo gamot, ha? Kalimpyo ini? Ang imong inahan ng sigigikap sa naong sa kong amahan, ang hugaw kay kamot. Awa. Diha nagikan sa kamot sa imong mama, gitrapo sa naong sa kong papa. Yes! Imong gitrapuhan ko sa lapok. Yak! You're so
Ambi ang imo ang kamot, mami. Agay, kailangan ng gipiram na nimong akong kamot. Agay. Itrapo na ako ni ining hilasong dako. Ayaw. Ay, dayan, unsa ba? Ayaw ipahinag akong kamot sa sinina ni anak-anak. Sa mga ikaw, gawan ba ni mo, Nga naman, mo apel ka, ha? Mulawa sa lapo. Kadugay pa na kung malimpyo ini. Kabaho. Minsan ka nun ang gilimpyohan ang maong kanal nga lahos dito sa basakan ang tubig. Pero, hugaw paghihapon kini. Mansahoy kayo magamit ko sa katilya. Muitar ko. Kadiyot lang, Nay. Hapit na ko. Lapok ba kaya kong buhok? Mau na, ginagsa na ninyo. Kaya pinata mamog labay-labay. Pero dali pagdali niya kay mo sunod pagdaligo. Nay! It's so dirty, yun. Kabaho, litsugas kinis aman siya. Siya kinakaingon ini. Kung dili palang tungod niya, nung kangamuhikap ko atong lapok gikan sa kanal. Kung bahidum-dum ko, lodon ko, kahugaw ato, kahugaw. Maglukod kong maayo niya, mugamit po kong labakara. Hinikahuman manabo na sa ko. O pagkahuman, manlugod na sa ko gamit ang labakara. Dayon manabo na sa ko balik. Syarog di makuhang buling. Oy, si Dayan, nisinggit o kalit ang akong anak. Kung sa'y nahitabo, abay hindi puntahan. Dili ko makabli. Sa, naduban, nagkubang nab. Kung maong ablihin ko. Dili ko. Mami! Kung saan na magkaspagtabang na ka man diha sa sod. Ablihin ka ni puntahan ng banyo sa imong kwarto. Dili lagi ko. Dili ko makabli. Nagkuba lagi. Unya! Nay, nagbabanga tapay-tapay og tuko sa pultahan. Dili ko makabli. Ay, mami, basig mo ambak ni tuko og tapay-tapay na ako. Bonali. Dili ko, me. Tabang, me. Hindi ko magkatabang ni mo diya, Dayan. Patya na, oy. I'm scared, help. Duko na ko haar mo pahawa. No. Dayan usay nahitabo ba? Bipahawa ba ang tuko og tapay-tapay pag duktok na kuspultahan, ha? Dayan! Ay, ano man hinuon makatingog? Nasyak magka, Dayan? Nak! Dayan, ablihin ng pultahan! Nausa ka diha, oy! Dayan! Ginoo ko, wa na mo tingog ang akong anak. Tingali ko siya nahitabo niya sa sud. Dayan! Bahala na, dasbagan ko na ng pultahan armable. Uno, dos, ay, tres! Yeah! Agay! Kalit magkakabli, ay! Kasakit akong nangan na umot. Dayan, ang tuko, naanipilit si mong ang tanga! Usa, dili ko, mamahadlok mo ko, ano? Mamatay ko, mamamatay na ko, may ko, Wait, ayaw pagliw ka. Akong kuhiton inig ko sa silig. Mami, dali, kabuang mo na ko sa kanla. Pilit ka, ayo. Dili na po sa silig ko iton. Husto, ay kanit. Ayaw paglihok. Mami, Yuso, masay mo boton. Bodalan ako ang tukos imong agtang aming mamatay.
May pilit tinunong sa bot! Saan naman na ron, anak, oy! Abot! Hawilay no! Basta pagitagpagi ka makuha ni mo kay kabuangon na kaskalog, mi! Ay, husto, kini! Saan mo ka ng vacuum para sa baul, ha? Bakyo mo ko na tuko sa maini, ay! Hugo ka na! Di ba karon man to kuhaon ang inyong mga uniforme sa basketball? Oh, tay. Tunla tay. Madto na bitaw ko ron, tay. Ala, sige. Barin na ugma. Ah, Ugma na sa sugdan ang liga para sa pista. bitaw tay. Inahanglan nga kamo ang ma-champion nak. Oh, tay. Daugag yun. Oh, tay. Daugag yun. Oh, tay. Ilog yun og bola. Pero kanang ilog nga kanang swabe lang ba, swabe. Alright. Dili ka maka-foul. Siyempre. Paras na ako sa una. Grabe. Na, has kang mayuhan ako ng basketball. Sus, mo nang daghan kay kong babae nga magkuan. Magsigi gukol-gukol na ako. Kay kini laging may tang mundo ag basket. Kilig basagay mga chicks sa anak god. Mao nang ikaw tarugan ng duwa nimo. Ha? Oh, tay. Ang sa maning tutulan ko. Inom tubig tay. Ibrang ito, tay na. Wala yun ta. Kining adto ko sa inyong bangko na pitbuling ko ugma. Tay. Aron nga makakita ko klaro sa imong dinuaan. Ay lang good tayo. Samni siya makonsyos ta na. Conscious. Ganun mag-conscious man kuno ka. Tarungon ni mo kay maayo baya kay ko sa una ng basketball. Ay tao pagkauaw na ko ha? Ayaw sige pagkauaw na ko. Kanang imong dinaganan, tarungan na, ha? Mura magmahabilin ng imong lubot, usahay. Pananaura na mo tayo Lagi, libat na magugat, iguang na ka ba? Libat na ka. Iyay. Buta. Nabuta na ka tay? Bu, day. Arms wrestling. Oh, English man. Tarungan na, ha? Ang lubot ni mo. Pero may mabilin. Ipauna nagpanagsa. Abi mo no? Tay. Kini sa ato. Ay, sa stilan. Kining ilado na ba ko din na nga lalaking yun. Tay. Oo, gusto ko nga makapili kag yun og maayong babay aron nga paangka nimo kada tuig. Undang lang mo kuan, magminupos na. Rupi ka. No, Kamu laging nanay. Usaram lagi ko. Gibiyaan man kong nanay nimo. Pero kung wapa ko biyae, sobras dosina unta mo ron. Bitaw tay, anong gibiyaan man? Anong gibiyaan gitang nanay tay? Wa man sa ta magaliso ng mayo, di ba? May mga hayupan gud ka. Nya, may basakan ka. Anong gibiyaan kang nanay tay? Nahadlok lagi to siya nga paangka na ko kada tuig. Mao tumilayas. Unsa? Oh, isukod na lalo rin. Aron, mausab na ko kung may kinahanglang adjuston. Kaya mo duda na ko da. Di man ni maoy mong uniform da. Oy, mauna. Mao? Oh. Sure ka? Nindot ni uy. Bitaw, Bart. Mamano. May noon kitaas? Pari ay. Asa mo makakita ang news mag-short o pre sa short sa mga players, ha? Dapat mo bugid na. Mauna. Awag ko na, oh. Taas kayo. Tagatuhod ko ng luri. Tagatuhod. Mauna. Putli na ninyo. Ay, okay na ko ani. Okay na kay ko Putli ani. na ninyo. Hindi man ninyo kung ngan. Putli? Uy! Wala kayo pagputol, oy! Huwag man ang inyong parade. Uy, ikaw ba? Ano naman ko? Yun sa man yung pagsuko ng... Saman ko. Pwede mataas sana, ha? Bot ka. Unya, ang pares pagidako sa kayo. Sabi, huwag ni karong imo nang. Ngang ko ba lang magana ko? Ti! Sete. Iti! Iti kanya buhanga ka. O sa, oy!
Pero katoy na ba akong mananahi ni Dapita dong ha? Hinaya ko no kog sulti diha kay na. Labukan ka ron. Dugay na di ka nanahi. Nga madig dugay. Aw basin sa butahi ng imo ha? Uy! O sa ka na pagkasultihan ni mo, Gwen! Partos to Sa ka na. na pagkasultihan ni mo. Laing ko. Silain ka. Init ang magkag-uos giduko. Natanan na. Okay ra lagi ko ani part. May noon. Naay ma-injured. Ako may musab. Di okay ra, di ba? Saan ka? Klaro, Saan ikaw ka? ha? Paksitan ko ng ilong mo. Baksit niya. Hey! Ugma! Ugma naman good. Hey! Sige. Lore, ako yung mutarong si mong buhok ka. Ako sa imong make-up ni mo aron mo samot kagagwapa, okay? Kahibaw ka mo make up? Oo! Galang. Kalalaki ni mong dako niya magamao ka mo make up? Ako sa iyo na muram ka nag-color sa drawing sa imong papila na part. Ang nagkalahi lang, kaya ang naong imong drawingan og koloran. Unsa? Tawa mo ka diha. Pusis na ka? Oo, galingaw lang ko nimo. Lingaw. Sige, ugma. Ikitaron sa kong puhukan niya. Ikay sa make-up na ko. Hi, everyone! Oh, ni ano sa minyak ay. Tara mo. Hello, Dave! Hi. Hi, napapicture ta og maa. Kanang nagsulob na kasi mo ang jersey. Unya ako, nagsulob sad ko sa akong pang-muse. Ang ayan biya kay taog ma. Bagay unya kaayo ta. Mapapicture ta ha? Kay gwapa man kung sa mutog ma. Unya bagay kay ta. Maong papicture ta. Kay sexy kay ko ugma. Og Oo, ang ngayon kayo ka. Ang ngayon kayo ka. Mo nga papicture mong duha. Ay, you know, ay nga, gwapa kay ko ugma, og sexy kaayo ko, og angayan kay ko, maong pa-picture ming doha. Lano, sigbalik. Nginasim kagtutog na ako. Ngano kay? Tagway ni mo? Ngano nagkatawa man kayo nagtanaw na ako? O sabi katawanan sa kunaong ha? Nang? Unsay katawanan sa daw sa kung unika, iha? Wala na kay. Katawa lang ko. Bago nang uso na yan. What man? Kini akong headband nga, siga-siga? Yo! Like do! You know, fashionista ka ako. And sumasamot ko kaangayan, o ka-sexy, o ka-gwapa. O maong mag-headband o yun, ani. O diba? Gwapa kayo. Picture mong duha ni Dave. Bitaw. Oh yes! Tumpak! So, ano man, dawat na ka nga ako'y mudaog og best muse ugma, ha? Kaya ngayon og sexy ug gwapa kong samot ugma. Ayong kalimting nga magpa-picture mong di Dave, ha? Like of course, no? Dili pa, Dave. Kami si Lori ang Paris ugma. Bosa, kamo ang magpa-picture. Ay, oo, okay na kung Paris mo, pero mas angayan og mas sexy ug mas gwapa ko niya ugma. Bitaw. Usa mapapicture ta, ha? Ano na kay tanaw-tanaw ni inikatug ni mo, Dave? Ayo eh. Daman nun niya siya nga anang nasi mong agtang. Asa? Kaya naman? Kanang bagong uso rin ba kanang mong giingon? Kanang buro si mong agtang. Duka magid ka buok. Wa magid ang nga. Puro magsungay. Ayo eh. Ngayon ka. Ngayon ka na imong pauso. Unsa? Niya pabugnaw mo kay mintras init pa rong gabi na. Ngay pabugnaw mo. Thank you nang. Thank you nang. Unsa man mo? Andam na mo ugma sa opening sa liga sa basketball? Ma. Mainoon. Mayon tag ang inyong team ang mo champion. Pero kung dili, okay na sad oy. At least nalingaw ta karong pistaha. Dago na ko ma. Inspired ki ko mo duwa ron kay nas Lori. Nunjo ka diyo. Dong Jan, ikaw. Anang? Kisa mo sa imong naibgan sa mga muse sa mga kontra niyong team. Iyay. May mga tagalaing baryo baya ang mo apel. Wa man lang. Huh? Wa pa kuha ng butangan lang. Kibaw si Partday ba na nga. Focus na ko sa akong pag-eskwela karon. Ay, okay naman good. Natural naman nang na kay magustuhan. Basta kay dili lang ka ipalabian ba kay mga bata pamansad mo. So, okay ra ka ma kung makauyab mi si Lori? Dave, kauwar mo kasi mong mama, uy.
Ay ba mas mama nga nagkagusto ko niya. Bitaw, open ang akong anak na ko, Delore. Kung makagusto og magkasinabot mong duha, why not? Di ko musupa kay nasuhito naman ko ni mo, Lor. Mao ba nang nasuhito ka ng Lori nga muram naglaki? Mo nga ipagsugot na sugton siyang Lori. Oh, Part. Sugton siya ba? Dugay pa. Kinanglan nga dili-dalion ni Lori. Ano ba? Oh, kulbaan na latan mo, Part. Abi na ko musupa ka. Niya ako. Di lang ko ni mo... Kamu, di lang ko niyo pangutanon. Ay, sus, sige nung ide, Lori, Sabar, eh. Basta ugma, ako mo make up ug mutarong niyo mo. Hain naman to. Dinilim dito na ako gihipos ug balik ba? Ang make up nga akong nakita din sa parado ni tatay. Wa naman din ni. Ay, kilapay na kang tatay. Kay kang nanay para ba to sa una? Pabuton lang ako sa tatay mo uli, oy. Ay, day! Hadugin ka ito wa mag-upa ng disco. Ikaw manggod, pahandlok-handlok ang matakpan mo niya di ay. Di ba walang nato, nagkawat-kawat na yung kapil o Miss Gay sa mga lagyo ka baryo. Ay! Hindi naman punta! Hindi ko ito magibawanay! Ay, buntang naman unta ko limbisyo ha, oy, malay mar. Ay! Pero, day, oy, mingawon magod ko ang disco ka naga Miss Gay, oy. Ano? Ay, may nagpaingon din ay, kaimal sa ikantay, o tanawa na naman yun siya, nagsigi ko, tutok ni mo sa nagpaingon din ay, di mapalugit tay, di mapalugit, go na, makikilala na ni mo. Unsa? Nakatingog tayo! Kaimal! Hi! I'm Marimar! Ang siya si Don! Hala! Oy! Alin siyang bayuta! Kung nagday, ay pag-idanti kaya masinog ako nila si Kwaton! Magbahay niya ka! Ay! Ganito sa song! Sige na! Asaw, teka. Daoy. Sorry, gitukmod ko ni Kuan ni Marimar. Ay! Huwag nang magbaek! Let's go. Ay! Okay. Ay! Kaswerte sa payot mo ang... Daoy, may taga. Magunol sa mnagong sama ato niya kagwapo, eh. So niya manso! Daoy! O di ba, maging siya kabayo ito yung ginuol? Ibang level yun. Ang kagwapuhan sa kong Jamaica, oy. Ang kagwapahan sa kong Jamaica. Wala magkong sa kayo ni Juan, oy. Kung make-upan, no? Maraming sa kiro, tinod ka, Don Zulueta. You're the queen of hearts. Nagsigiligigag to ko. Dili ka ganahan tutok na ko. Siya ay manggug ko. Yang gikopta lang ako kamot. Yang gibutang siyang liong. Ay, kahiyon ko sa kiling aning akong gibati. Hahak pa ning tawhana, oy. Matanoon para ba? Maklaro kayo nga mas manghod pagin siya na ako. Dong. You're so beautiful. Sure ba? Natutok na ko na mo. Okay. Karon, mukupot ka sa akong kamot. Huwag masunod ka na ako. Masunod ko na mo.
mag-disco music ha. Wapaghihapon ibibuyod na ko. Sa tungaron nga magkigsayaw. Kalain. Samtang si Don. Ligaw na kaayo nagkigsayaw. Gagos-gagos itong gwapo lalaki. Ano na sila ay. Ikumtan na sa gwapong lalaki. Ikumtan yung kabutong. Asa na sila? Gigiyahan lagi na siya lagi pa yung daplin. Panili-nili pampayot. Unya niya ito hangul sa kayo. Ano totoo na ito arayo. Dali na kayo ito rin laki. Paingon sa... Hay na ba ito sila? Hay sila. Iwa naman. Nalipat ko na. Sa ganang sa mga nalayos tugas diskohan. Asa ba ito sila, oy? Mangukoy ko. Ay, maghimo tarong nuhag milagro. Ando tinggal dos kasagingan. Ay, pasado alas 10 pa man unta. Ano sige magupangwi aboy. Huwag pa sa maabot si tatay. Magdugay pa kato siya, no? Sa iro ba ang parid ugma? Ay! Suwayan ko pangita uban niyang magamit dito sa kwarto, no? Basig may mga butang pa si mama nga naibilin sa gawas pa siya mga make-up o wig. Ay, mangukay ko, bi? Tara sila. Naglakaw. Asa pa sila paikon ka? Layo-layo man diskohan. Ay na ano mag-iron tayo nagkakasagingan o kalubihan diri good Pero asa pa ba sila painguan? May mas dam. Mauli sila. Uban na niyang lakiha. Ala no. Iila niya siyang anak. Ay! Sure, oy! Pinagkatuig ka niya, tago-tago sa tiro niya pagkatao niya sa usa ng kagabi nga gikauban niya na laki ha. Buladlad na siya. Hinoon. Kung ikan ba sa anak kagwapo ang akong ikauban, why not? Pero ako, okay lang ko kay daga pa mangkuhang tudron. O niya siya! May anak pa bang siya? Iyang gilimdan, kaniyang tupa. Halano. Isa ka sila na punta sa unahan. May motor din namang lalaki. Pero ano dito ba siya niya giparking sa layo? Kung nakaparking ka dito noon sa diskohan, Yay, galay magkabuhi ko noon dito hana. Wala pa ko magkaila itong iyang naong da. Murag dayo ito din hinapita. Nagdaan ba na ikato siya? Hala. May tao ka, dali isakay sa iyang motor human, makabiya ang motor ka, gisakyan nilang doon. Gisundan ang ilang gisakyan. Sundan ako doon. Kinalapasundan ko sila ko na asar yan, akong jumega. Ay, balain ang mga nagmotor kami sunod dilo. Magdami ko, pagkiyawag ko ng tricycle ka nagparking. Nagpaabot ka rin ko sa hero. Ngano ba ning nag-alindas sa iyon ko Ning himasa man unta ko sawa pa ko mohigda. Bangon ko Sige kang matahak ka. Di pa ka matog. Hala sige. Magansilyo ta. Dili day ka mo pahuay ha. Hala sige. Gamiton ta ka ha. Hagoon ta kag maayo. Time pa hain na ba itong akong gansilyohonon? Dara. Hadto ko sa may bintana ning akong kwarto. Kay bugnaw ang huyuhoy sa hangin. Gamay na lang og kuwang
ug mahuman ko na ning gigansilyo nako nga hapin sa side table. Nahinomdom pa ko kani adto sa batan-on paminihuan. Tabangan ko niya, matagigayon nga malaag siya dinhi sa amo. Lalaking dako, pero maayo kaayo mo gansilyo. O kining hapin sa among side table dinhi sa akong kwarto. Kang Juan pa kining binuhat. Ay, mas maayo pang mo gansilyo kay nako nga babay. Nya, chancing pa kaayo sa una, samtang magtudlo siya nako. Adto siya sa akong luyo, og libre ra nga gakos. Pawaway gibuhat, unya nananching na di ay to. Kunwa ko lang madiskubrehi ang tinuod niya nga usa di ay siya ka. Ay, mahuyang. Tingali, kami pahangtod karon. Pero dili ka na ang nahimong hinungdan ko nganong nagkabuwag mi. Gidawat ko siya kani adto bisan pa man sa kamatuoran nga duplikara siya. Ang dili na ko madawat, mao ang iyang pagpakasa uban sa inhan ni Jan. Kami ang uyab, pero sa lain siya nakig-uban. Makausa ng kuno kahigayon. Apan ang maong makausa kahigayon, may bunga og mao ka na si Jan. Ay, di na ko maguna-una pa niya, ay. Nga do bang maguna-una pa man ko niya? Naghasol-hasol lang. Oh, uy, kusog ba ato nakapadagan? Kinsa ka to ay? Dili ba ka to mga hubog? Hala, oy! Ako sige na padaga ni mo na, oy! Gusto mo lagi kong daga na rin. Imong pinadaganan, walang hinay, ani! Ayaw ba man gali-galina gani? Pero dili na karon, mayuha! Mayuha? Oh, tila rin mo. Mayuha ko nun manay may ini. Nagali rin ako, oy! Basi na ba? Mapaspasan! Basi mapaspasan pa nito, oy! Paspasi, oy! Ha? Ay! Ay! Hala! Jose, hala! Patay na! Kisa namatay? Ang makinlabayot, namatay na! Wow! Piskot! Piskot! Dalang ko ha! Dalang ka! Lagyan ka! Tingog ini ay! Ay! Naputag yung turod sa ila sa wan pa. Pagaw yun yung danas ila. Daoy, minatay ni motora. Wa sa timing. Dali idong! Hala! Unsay hala nasan? Hala, galaw na! Kaya di ka ni mada! Ah! Unsa? Hoy! Ipatimbang ni Oy! Ay, kaduka na yun. May gani kay may lipstick o laing eyeshadow pa. Kung nakitaan sa ako pangukay sa mga kaon-kahon ni tatay. Ay. Sa amo? Kinsa mag-aaron? Ay, si tatay na karong naabot. Akong lilion. Uy, duha man ka motor. May duha ka lalaki nga minaog sa motor ug may usa ka babay. Kinsa man na sila? Makita ko gikan dinhi sa giwang sa bintana ang ilang gibuhat. Mirad sila dinhi. Ug na gikuptan sa usa ka lalaki ang babay. Dili kayo na ko maklaro ilang naong diya sa silong kay pila ra may siga diya sa suga sa silong, uy. Pero nakasiguro ko na wa ko makailan ng mga tawana. Gikuptan sa lalaki sa iyang duha ka kamot ang naong sa babay. Ug mitandog kini. Uy. Miyangad ang babay dinhi sa taas.
ang usa ka laki may paingon sa musilong. Uy, nakasiguro gid ko. Manaa siya sa musilong kay di naman ako siya makita gikan din sa mong bitana. Samtang ang babae ug ang lalaki mihangad na sa silag balik din sa taas. Ug na miunang babae paingon din sa hagdanan. Ug nagsunod ang laki. Hala, anong niam ni sila? O sa may tuyo nila din ni? O na mas tatay da? Kung si tatay bilang tuyo, kagabi na sila ng ngani. Uy, kung napa si tatay, labing siguro, natug na sa bron. Hala, uso na rabaron ang dugo-dugo gang. Hinay kong lakaw. Paingon sa pultan. Siguro na ko nga madouble lock na ko. Dubleho na kong lock aron dili na maabligikan sa gawas. Nalak na nako. Dili man tanin ako pangsira. Ang doorknob ra kay kung maabot si tatay, makabili siya kay may damas ang yawi. Uy, may yunong ilang tunog tungod sa mong pultahan. Hala, uy, naabli ang doorknob. Mayawi sila sa mong pultahan. Kinsam din mga tawana. Maayo na lang gani kay nagdali na kog sira ang lag din sa sud. Kay kung wa pa, nakasuod na unta sila ron. Ay! Nakasiguro gid ko, mga daotang tao gini mga tawana. Kung mga tao pa ning kailan ni tatay, unta sa silong pa lang, nanampit na sila. Apa na? Gisuwayan nila pag-abli ang pultahan. Unsa ba? Abi ko pag makasuod ka lang diretso sa inyo. Lak. Pues abli, kinahanglan makuha na to ang tanan mong hinipusan nga kwarta. Lakip na ang titulo sa inyo mga yuta. Abli! Dili maabli. Buisit. Sa luyo. May agianan ba sa luyo? Wow. Shit! Palpak de taron. Di ko masugot tingalig. Tingalig, wa na ilang higayon nga sama ini. May motor na paingon ni. Si Batata. Buisit. Pahika-pika pa ko ni mong bayuta ka. Pero di ko'y na maanigi ka ni mo. Muna yangay ni mo. Biya na may kikan din eh. At tumislain mamiktima. Anugon. Murag kwartahan gini bayuta. Da. Tara, mamiya na ta. Unsa ka atong murag milagubo sa hagdanan ay. Murag may nahugi mi pingit man. Unsa ta kung nabati ka ganina sa ilang gipanagsultihan? Mayawi siya dinis amo. Di ko mahimong masayop. Muna gisulti sa tingog nga akong nabati ka ganina. Mabati ko kikikan din sa luyo sa pultahan. Wa ko makaila sa usa ka tingog. Apan sa usa ka tingog, murag nakaila ko. Managsama silang tingog ni tatay. Pero imposible nga si tatay kato kay babae taas og buhok. Ang ako nakita nga misaka uban sa usa ka lalaki. Ay, kinsa magkakadto no? Uy, may miyunong sab na motor. Ay kung ingna nga, kauban gyapon nila karong miabot. O, mibalik ba sila? Bahala na. Bisan unsay may tapo, di ko mga bli.
Babagan ko ning lamisa ang pultahan. Alsahon ko ning lamisa. Diya ka. Diya ka, ha? Babag ka. Oy, kuyapan mo ni bayuta, oy. Yun siyang ganun nila, oy. Dali ko na lang daw, tabagi ko. Iwagi, kung naubay, sama din yung kapano, pinusilan pa. Dali ba? Man. Unsa? Pero nga ba? Tama nga. Isa man. Dawa na kalabot, oy. Bawalin si inyo ka. Salamat na lang sa imong pagpasakay kung nako gani, ha? Salamat sa imong pagpasakay, ha? May gani kay may agi ka og naluoy ka na ako. Ay, kinalangin na. Ay, amangan nga, ay, ha? Ang wamay na maayong aon. Uri ako! Ay, Nimi. What? Oh, parehasta. Di ko gwapa, di sab ka kagwapo, no? Echus. Sige na, ako na bahala ini dia. Maulian na yung taon-taon, sige na. Mas na, ha? Ingong ka, nangan ko ni mo iyan. Oh, lagi! Babay na. Sige. Sasunod naman yung, ha? Oh, lagi! Nakaw na! Sabaan ni mo, oy! Babatian na sa ubang! Ay, bayot! Uy, sabay na itabo ni mo, oy! Gihagbog ka nila sa gdanan! Ay, bayuta ka! Ilang kang giparok! Unsa ba na? Nag-unsa mo ka na mo din, eh! Ha? Unsa man! Ah, patay! Dili mo makita na sa imong anak, day! Ginawa na pagkabiya ka din, eh! Luwaog kalit sa mayagdanan. Bahala sila. Di na ako mamugos nga makaila tong mga tawana. Kinsa mo ka ito, no? Usara mo ito kababaya kung nakita ka ganina. Pero, purga ito tingaling bagong naabot na motor, ilang kauban tingali nga ang sakay nga to. Pero, anong nawa man diyang ako na utang ablihan ng pultahan? Tinuog ko. Kagad na mag-abat nining napita. Masig, maong kalit na wa. Timang ungok adto sila. Hala no. Ay, tilingin ni kungo baya. Uy, ino na kus tatay, uy. Nga, pablisingan o kusab ning baya. Lami ang katug-et. Marimar? Ngano niya ka? Ngano, ngit-ngit man din, he. Nag-unsa mata din, he. Buda, oy! Tarong di abayot, oy! Jamnesia ka! Kailan lagi ka na ako? Ano dili man? Ikaw man ang bayot nga tiguyod na ako sa mga beauty pageant. Pero naglibog ko. Ay? Dili ba nga dito man ta sa diskuhan? Ano, naglikod naman ko din sa luyo sa punuan sa mangga. Ano naabot man ko din, he? Oh, bayot. Bayot! Nalimot yun ka! Saan sa ba? Limot ka? Di ba, may kasayaw mo ko kanina? Gano'n lagi nga, alay, kasakit sa hawak og akong ulo. Lain sa kayo, dili kay nahog, mantingali ka diha sa hagdan, kaya ka matungod sa hagdanan ako, magkit-e kanina, pag-apos ako din, he. Unsa? Lagi! Si Jan. John. Swerte ka! Kaya wa ka makamata. Wa makamata ang imong anak. Kay, kun nakamata pa o nagkasuod mo ba itong ilak ganina? Ay, nailahan ka nung sa imong anak. Marimar. Sige na, oy. Irisa na lang imong make-up, day. Barug na diha. Nara maghihapon diha, nakakara maghihapon diha punuan sa mangga ang imong bag. Nara diha, imong bag. Sige na, pag-ilis. Kalyot.
Ay mo barog ko. Ano ka, oy? Sakit barog ang akong tiil o bata. Unsa? Dali tay. Ilaws ta na kasi mong kwarto tay. Ayaw na. Ngano napiang ka? Ay, kuwan. Wa ko makabantay ganiin. Ngit-ngit manggon, nasyat ko sa kanal. Shit ka? Wamli ka maugaw. Ay, kanal ko nga uga. Di man dapita ba? Ito hunahan sa... Sus! Di ka na sa mo pangutan na, uy! No, pa'y sakit ka ini nga akong hawak kong tiil. May aksyon na ni hubag. Ug may samad ka sa mong agtang tay. Wadi kaso. Kung may kiha. Hilom na! Antuan niya sa'yo siyaman siya, ha? Ingnan nga magpahilot ko. Si Lola day, ang mama ni na naman siya, kasi si Lola na lang. Siyaman siya lang, Gon. Magbuot man lagi ka. Ha? Magbuot lagi ka. May na siya kay suheto na. Kung usao sa kuan pagpiso. Aray. Di nila ko buhigda. Kuhain lang ko kung lang habol. Sige tay. Yan ang unang ugabol tayo. Kadiyot kay ibutan ako sa arm ining bangko aron makahigda ka tay. Dali, tabangan ti ka tay. Dali tay. Aray. Kasakit. Muta ko ni mo tay. Muram kagikan na nisko. Disko? Yabag. Sige na, sige. Nahilaw na ako. Disko. Katog na dito. Kung ingon ini kasakit kayo mong tiil tay, kay miubag og sakit sa nimong hawak, kaya sabi naghanto di mo paingon din ni tay. Nganong naabot mga dinis ato? Ha? One look and then you iba na. Mga kasama, napitol ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay ning atong sungilanon. Bagong Haon. Tagsuwat Marites Parba Albores. Ubo sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Atong soundman Janjan Lara. Dalit sa RMN Drama. Until out of the blue, I'm feeling so true.